Sige, kay patuloy ta mo. Bisot pa rin ka na eh. Sige ha. Sa tay. Oo, unsa man? Unsa man tay? Sige ha. Ni, pasundo ka ko pag maansira na si mong kuya. Oh, ay kabala ka. Kabalo kay tumansira mong kuya, anak. Kabalo, oy. Tahaw, datog science. Ala, basi masuko to ba? Kay sige tagpansir siya ha. Sus, dili lagi na. Ako'y bahala. Tara ta. Ma! Mayo, kay nana ka. Nga naman day, ma? Pagilis ka. Nga naman day, ma? Maginganir ako, oy. Sige, kay patuloy ta mo. Bisot pa rin ka na eh. Tuli naman ko. Ipatuli, manggani daw ka. Ikaw pud mo pagilis. Ikaw na sabay anang nini mo patuli ma. Apil po ka magpatuli. Nay, bisot pa rin na si kuya, ma. O hindagan mo na pagpatuli. Papa ni mama ulaw kayo. Iti na bitaw. Ni, kalahain ni kuya. Bantaw rin kay lanto kay baho. Uman ni tuli. Hilom da, lambos ko na yung cellphone sa imo aron. Sige na mo, pagilis na mo. Saan na si mama oy, gidamay-damay pa mo gyud ko anihang patuli oy. Ayaw, sige reklamo na. Ni mahon na ba ka? Mama po oy, baba niya ba? Sige, paglinya na mo. O, kinsay una sa inyo. Ikaw una ni. Ikaw una. Ikaw lagi una. Ikaw una kay ikaw may tigulang. Ikaw una gimo kay gahenan ni mo ha. O, ikaw lagi una, kuya. Kamukha po dani. Sa gamito ni mo pagtuli tay. Dine. Taya manatay di ta mo titanos anatay. Sus, dili lagi na. Sus, gibang pagyud o. Sige, lingkod na. Tay. Magawas imong bulalos. Sus, dako-dako man din niyo. Sige, palusa. Sige tayo. Sige ha. Sa tay. O, unsa man? Unsa man tay? Martilyo, ihampak ako sa imong bulalos. Ah, grabe naman ang martilyo tayo. Unsa man ni imong pandayon? Ay, sus, ayaw ligsig pangutana. Hangad. Bantay ka ng kalaki ni mo tayo hadumugon yung tika unsa ni ako ba? Yeah. Unsa naman na tay? Wala man, isakit lagi na si kuya, ma. O, human na. Sige, sunod. Agay, naunsa naman ito. Nabungkag na mag-ayaw ni oy. Manali na lang bayabas. O, ikaw na po isunod dong. Tay, iyan na tayo, ha.